Siya tunok guys. Oh no! Tunok. Grabe siya beli. Taon niya. Dali man siya udlot. Siya tunok guys. Ay mga tunok. Utan kuno ni guys. Pero dili kay kuno nakakaon na ko ani. Hey guys, kining tanuma guys, kining sagbuta. Mautan day ni. Makatabang ko ni sa atong lawas mga sakit-sakit. Pero kanirang dahon way labot ang tunok. Itong tilaok. Danhi rataman ang akong vlog karong adlaw guys. Kulitis nga mautan. Bye-bye. Thank you sa pag-like, subscribe, and share.